Kinahanglan mo man naron tanan ha. Aha, kung sao mo naron eh. Naghaan na rabaan ni Gid. Tapos larang pagid ni pahumanon na yun. Sao na lang ko ni. Yawa, mahuman gani ron. Di ni maday. Karon mo sa nagsultis ma'am noon eh. Unsa ka nang iya ha? From kinsa man ron tingog. Labo pa man sila yung naglisod. Kabati mong kulungo. Sa baladyak, kusiyon ko ng baba ni mo ron. Pagtarong biya diya, naglagot na ba kayo yung gibuhat na ko diri. Dugay kayo na umano, tagdagan pa kayo iwasulon. Saman, gawas na magabot. Tuo man siguro siya rin nagproblema rasad. Paghilo mong duha, tuo mo ako kapatid sa inyong mga istorya. Trabaho mo giwas. Ay masig away. Awa, mo reklamo manoon ka. Di karon labag ang nanoon ta. Ate, nakadungog sa day abi mo kamera. Oh my god.